So ka. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Winky. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayo ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinapuluhan, I miss you like crazy. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atwa na tampo, nagdasangan nga, Winky. Recorded by X Thunder Gaming. Day, Winky. Nang regards ba si Andy ni mo? Andi ba? Andy ba? Katukong taga-pika section nga maoy heartthrob din hi? You mean katong hambugiro? Ay, wow. Grabe maka-define, ha? Bisag hambugiro to si Andy, no? Pero haler, ang ngayon man sad siya. Naman sa siya ikapanghambog. Maubitaw nga daghan ang naibog niya din hi. Nya ikaw, swerte kaayo ka kay ikaw gyud ayan nataypan. Ay, gusto na ko no anak, be. Eto na tas kantina. Mga na ta kay gutom na. Sino? Kila! Ako na! Day! Unsa man nagitapok ang diha sa unahan sa mga estudyante? Tukongan mo rin! Mura man og di nag-away. San? San? Hala, Day! si Andy lagi na og ang bagong student. Wala day murag padung gyud na sila magsumbagay. Ato ta na. Hoy! Sali, asa ka, oy! Giruan mo eh! Bag-o ba ka din eh? Wa na day magsumbagay na gini sila padung. Ha? Ha? Saman, sungol ba ka? Pasensya na ba eh. Huwag mo ka magtanaw sa mong gagyan god. Mo ito nagabangga na hinuuntawag. Nayaban ka sa Diyos nga akong gibitbit. Buot mo sa buot ni mo, nga saban ako, ha? Kisa pa man di. Abuang ka! Hoy! Hoy! Usaman mo! Maraming tanaw man ako! Uwangan ninyo sila! Usan ba? Hala day. Si Andy ni gawas na sa faculty room. Hi, Wingy. Hambugiro, cute. Oh, Wingy. Makikstorya niya kanin mo, ha? O, unsa? Sige, alis ako. Day! Unsa kuno? Makikstorya sa nimo? Oh, sortiha gid ni ako amiga. Uy. Dili ko interesado niya, no? Ala day. Ang bagong student gawas na sad sa faculty room. Hi! Ako ba yung mong gitawag, miss? Oh, okay ra ka? Ah, yes, okay na. Ako di si Winky. Ikaw? James. James akong gan. Nice to meet you, James. Nice to meet you, Sad. Hoy. Ngano to ganina? Ngano nangutana kas pangan atong bagong student, ha? Ngano di ay? Dili pwede? Unya pagyod, nangutana pagyod ka kung okay ra ba siya. Mura mag-interesado kay katong tawhan na. Uy, ayoko ging nga ganahan ka niya. Onyag mo ingon kog o. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ambot ba?
Pagkakita dayon ako niya, mo naman kong naka-feel og something para niya. Unsa? Ah, dili ka ni Andy pero katong James, ganahan ka? Hambot ba sa dinyo, uy? Kamuro man mo iibog kaayo ng Andy din sa eskwelahan. Pero ako, bisan gamay, wa gyud ko'y gusto ng tawhana. Day, Winky. Si James na nagkaon sa may kantin. At doon ako, Bi. Winky! Oh. Hi! Dungatag kaon? Okay ra ni mo? Si James, nibarog na og nalakaw. Ay, sumuka sa ni Auntie. Winky, sige na. Dungatag kaon? Adoro ko mo kaon sa mga classroom. Kadit sa, Winky. Okay ra nga makikstorya ko ni mo niya. Sige, kinasa ko isulti ni mo. Salamat kay nisugot ka nga magkasulti taron. Andy, gusto lang tikang prangkahan. Actually, pwede ko kayo ning buhaton ganina pero dili ko gusto nga may makadungog nga lain. Ilabi na nga daghan ang nakagusto ni mo dinhi sa tong eskwelahan. Nahibaw ko si mong tumong nako. Nahibaw ko nakagusto ka nako. Pero saltihan lang tikas tinuod. Wa ko'y gusto ni mo pisan gamay. Og dali ko gusto nga mag-usi kasi mong oras din nako. Winky. Muuna lang ko ni mo ha. Kay maglakaw ra ko pa doong uli. Sige, Day. Amping. Dili pa sa kumuuli kay napakoy buhaton sa library. Sige, amping pod. Oh, si James man naglakaw sa unahan. Akong apason, Bi. James! James! Oh, Pauli na ka? oo. At taga-asa di ka? Taga-probinsya ko. Niya lang ko din kay ako manguyuan mo ni-sponsor na ako pag-eskwela ko. Maudi ay. Okay na ba kung makiksaod ko ni mo? Okay ra. Sige na lagi mo kuyog ni James, Day. Ganahan mo ko niya, Daykod. Siyang klase sa tao nga hilumon pero kung magkasuod na mo, daghan kag makatunan. Kay baw ka? Obvious kaayo nga ganahan ka niya. Nga naman. Lami man ko kay kagpahiyom. Oh, tanood man sad nga ganahan ko niya. Unsa ba ginaganahan ni mo niya? Simple ra siya. Anya, dili ang bugiro. Mag-usa naman kasi mana nga. Uwa ko makakita ni James kanisod sa eskwelahan. Unsa makay nahitabo niya? Okay, class. Everybody listen. Ado na estudyante din sa atong eskwelahan nga nag-need og donation for his recovery. He is in the hospital right now and he is in bad shape. Naay blood clot ang iyang O and needs siyang maoperahan as soon as possible. James ang iyang pangan, new student from other section. Unsa? Natripan ko nun eh. O wa pa mahibaw kung kinsa mo'y nagbuhat ani niya. Until now, the investigation is still going on. Ginoo ko. Day, nakulbaan ko. Ngano? Pag usang adlaw manggod. Nangutan naman gud si Andy nako kung unsa ko mo ni James. Kaya nagsige na ko mo kuyog-kuyog. Unya? Sa iyang kalagot, nanganti manggod to siya nga patilawon ko niya og sa iyang mga barkada si James. Unsa?
dili ko gusto mo judge dayon ha, pero kusog ang akong feeling nga dunay possibility nga sila may nagbuhat ani. Kinahanglan nga doon ako'y buhaton, ani. Kung tinuod man nga sila ang sadaan, kinahanglan ma-expel sila din sa eskwelahan. Day Winky. Maayo kay okay na ka. Salamat sa mong pagtabang ha, na ma-expel sila din sa eskwelahan. Actually, di na magidunta kinahanglan. Mote angay ni Andy. Maayo gani kay kanara mo ilang silot. Sa ilang gibuhat nimo, pwede gid unta silang prisohon. Nagsalig lang sila nga mga minor pa. Winky, di ko angay ni mo. Doon na pa yung mga lalaki nga magkagusto ni mo. Nga deserve ni mo. James, Layo kay tagintang sa sitwasyon sa kinabuhi. Nakastaas, samtang ako. Nasobos. Lisod ang akong pamilya. Napakoy daghang manghod. Gani, nakadecide ko nga mubalik na lang ko sa probinsya na mo. Ug muundang ko sa kong pag-eskwela. Nakarealize ko nga, basin kaning pag-eskwela, di gini para ako. Kinahanglan ko nga tabangan ang akong mama nga magbuhi sa akong mga manghod. Nagkinahanglan sila nako dito. O nga muundang na ko sa kong pag-eskwela. James, Ug tingali, mauna niyang katapusan na itong pagkita. James. Even though it's been so a kiss in the rain to the sunshine through I try to deny it 25 na ko ron. Og until now, dili gyapon mawa si James sa akong hanahonan. Wa na ko'y balita pa niya. Gitry na ko siya search sa bisan unsa nga social media accounts, pero way mo gawas. Panghinaot na lang ko nga unta. Okay ra siya kung asa man siya karon. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kito mga higalan kaagi ni Winky nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagulahan. I miss you like crazy. I miss you like it away Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.